patuli na, kay ang panit gikubal na. Ayaw na upaabutan, nga mag-edad kag 50. Akong angkol sigig mugpo, kung sungugon siyag isot, wa na siya kaagwanta, magpatuli na daw siya. Daghan sila nagpatuli, siya ang pinakagahi. Mga doktor nagbagulbol, kay ang bunting nangahabol. Nakasyagit sa kasakit, kay ang iyahan na ipit. Wa na dutli iyang panit, iyang ihi ang nisidlit. Daghan sila nagpatuli, siya ang pinakagahi. Mga doktor nagbagulbol, kay ang bunting nangahabol. Wirtin na yung kagahian, muinat pa murag puma. Mga doktor ni desisyon, na ilahan na lang gapson. Akong angkol nagpumili, wa na nang hidni pa uli. Patuli na, kay ang panit gikubal na. Ayaw na upaabutan, nga mag-edad kag 50. Akong angkol sigig mugpo, kung sungugon siyag isot, wa na siya kaagwanta, magpatuli na daw siya. Daghan sila nagpatuli, siya ang pinakagahi. Mga doktor nagbagulbol, kay ang bunting nangahabol. Nakasyagit sa kasakit, kay ang iyahan na ipit.
wa na dutli iyang panit. Iyang ihi ang nisidlit. Daghan silang nagpatuli, siya ang pinakagahi. Mga doktor nagbagulbol, kay ang bunting nangahabol. Wirtin nagyong kagahian, muinat pa murag umag. Mga doktor ni desisyon, nga ilahan na lang gapson. Akong angkol nagpumili, wa na nang hidni pa uli.